Hello guys, good morning. Di anak kusbay. Request si Kim itong magpaipit silang hair. What's up, be? Nakita mo. Salamat sa Ginoo. Nakauli na kusbay. Thank you, Lord. Pinsa man dahil hapon mo si Doktor. Ambulance, Alicia. Salamat ka, Ajo. RHU, Alicia. Abdi ka, Ajo sila, guys. May hatid na. May hatid na pagka Ma, kadlawon alas 11 dito, alas 11 or alas 12 nga wala man ko dato nakatan-aw cellphone kay sobras kasakit sa hangkilid anja. ma. Pagkuhapon na haghapon, abdi ka Ajo, salamat ka Ajo. Anja. Then naglambing-lambing agang atikinit. Morning. Mama. Anja. Kung maguna to gani sa other slice kagabi eh. Ningaw kan hadang. Wala kami nga na kay na mas papa maamahan man ka di magpabiza sa imong ama. No. Di man sa magpabiza sang ama kay maamahan man ni ka Ajo. No. Salamat sa Ginoo kay na okay na ko guys. Okay naghang pamati wa na gid magsuh. Salamat sa Ginoo wa na gid magsuugan tijan. Nadari ko an yes, birhanda ni. Tanawa naman na anja. Kuasa na tuwang na ikaw. Nadari guys. Mo ni Agi. Di kuan. Kanila na. Iwa. Nasa sa right side. Kaya pagka buntag, dari man to tibok pa tanan. Dani pa may sakit. Pero wa di kuto-kuto da di puson. Di pa dari sa left side nga kilid way sakit din ni rajud danis nga dani puso da nari ana dani rajud o pa si sa mo steady o sakit ba sa mo tong pagkagabi ina katulog na ko kay katong kainom ko busko pa no bibintaha man siya to nakatulog ko pag alas 11 gabi pag matanha kay kaison ko kazo aron sakitan man ilimbag dari sa kilid dari sa right side. So mga to siya, mismo ngihi ko. Pagtikang na dato sa mga tikanganan. Tikanganan, malagi pa na ang higdanan guys. Pagtikang na dato, nanlipang hampanan, ang mazo gani kinagunitan kong Gabriel. So paggunit na ipapag Gabriel, isang piso agahang dani. Kaya na makunudan niya kabuhi. Kaya sige kabuhi ko. Kabuhi ko nga. Kagapan ko sa kasakit pag kuha na sa tiil. Kaya karang rin pikas. Aresto o nga. Tiil paglakang hainga na. Wala na. Aksyon pa ganun na ambak sa amang higdaanan. Nalipang ang pananaw kay kabam sa sakita zara Ginoo ko katapos ko suway kay nga gazud ko Lord grabe gazud pasalamat ko Ginoo nga human gazud dato ni bawaan pag abot na mo dito Don Milyo ikuan kog dugo kuan kog ihi ilang laboratory dajon kita dito sang dugo nga rong gawan ako no sa pagkakuan pag abot na mo dito guys hilanta naman ko para naman ang inita. Ito nga nag-nurse nga kinahanglan na maoperahan ma'am kay di maoperahan si makog makabuto mas tako na hinong kuno problema makakalat na ag hugaw dito sa ilalim. To. Salamat ka Ajo. Kay nakaabot ang taon mas dain tayo doktor naka-duty dadto sa last na ko ano ba to si Zatali. Kanang mo out na ba? Di ako ning abot. Matuyin nga swerte gihapon ta. Swerte gyapon ko guys. Pinangga gad ko sa Ginoo. Pinangga gad ta sa Ginoo mo gad nang di gad ta magpasasaway. Guys. So pag kumakadyo magkuan og sa mga kas pagkaon kana alam mga jang tagdugay ko malibang. Mako na pa ni isas mga hinungdan. Saka nang dugay makalibang. So isa. Agay, kani ba imong pangasandigan? Ayo sandigi. Kayo delikado mo ba? Ako wala ka pang isa man. Pangadyo ni sa kuya sa ipit ka, kaya ako rin ipit nimo. Salamat sa mga guys. Dara ko mapainit ko dahil sa mga pantaw. Kaya hinahinay kong lakaw, pero di pa lagi makatulid ko. Sakit pa maghangkilid. Sunod adlaw na ni makatulid ako guys. Pa, sus. Gamay na ng yaya, ilazo na nas tinai. Tag sunod masimana makatrabaho na ko guys ngayon ko rang paita saan na lang mga kinahanglan na sa mga anak sa mga garden
Karon day butuhan guys. Eleksyon na karong adlaw. Good luck day sa mga nanagan. Good luck sa mga nanagan diha ug sa mga nakamangan. Good luck sa mga managanay. Mungkin sa mga manaeg, way dumtanay. Sikagan pa doon. Gagikan? Abaw. Igos ka ba? Kaya? Hindi Milo. Ha? Lagi mong tambal. Oo, alas 6 mali ko mainit. Minum sa alam ko ininit. Hinay ko dari lakaw-lakaw guys. Pumunta. Sa marak ka. Pangga-panggaon. Bazong sunod si Mana guys, makatrabaho na ko. Kabalik na akong bibig bantay. Kila ay kaazo, ginoo ko. Mazong mapahuway tag. Mazong mapahuway pag atang mga obligasyon, ginoo, di na budget. Madala man tapos dengan guys, mapahuway tayo na mapahuway pag tagkaan, di na budget. Sige ra budget gihapon. Pero nabaw ko guys, intisagdas ginoo. God is good. Exercise guys, painit sa ako. Unahan. Alam mo, kapagis o, tornino ko. Kapagis sa masilingan. Pero ito, alam mo, kapagas to, naikag ko. Mampalitin. Mampalitin nila kapagas. Kaya ito, kapagas ko ito. Ipupuan pa pag-gabriel gahapon. Ilaw man. Sorry ko dari guys. Hinay lakaw ko ni. Kumbati ko ni. Kaya di magsilbing magsilig. Lubog-lubog. Yan na tayo daghang obligasyon kinabuhi. Hote. Palitan rin na imong kapajas, be. Karibadi Hampaliton. Ano ba? Kapajas to hinog. Hampaliton ya. Ang kanon kay di ko kalibang. Siguro. Kadawat mo? Ay, bakod na mo kay nanay na nga man. Naka. Magbuko ni matug. May nagganit. Waday mo makamangidan eh. Ako nakabagas ko na eh. Arang mingawa no pero okay ra pud na nga na at least ukin sa yung butaran mo jud. Kaganahan bugdughan ng butaranan na. Dugay. Tapos isa nung tanong. Kanang green, kanang yellow da. Hilohin arang na nahinugat tinuna. Kanang na orange. Oh, na-orange siya. Ana. Pila man eh, nung. Da. Tiaw ba? Tiaw, arang lami aman akan. Di lagi ko kazub kuan nga namang malibang. Wa ka ba tirahe? Naopirahan di Appendix. Kumpiyansa lagi ka na ako nung kuan ay tagdugay malibang. Ang dugay sa mo ko malibang, abtan man og kuan. Hapit mo duha kasi mana ti wala mabantaji. Salamat ka sa pajas te. Salamat. Kas ka pajas. Harang nga kuan ay. Lili ko daw kuan. Ano man? Damay daw. Una kay diretso na sa din. Masugan sanay guys kay abtik ning uban na. Center og sa Tunimilyo. So, tulig. Napakaikaan na na. Yara. Mga katong hilo. Kakaan na siguro kapajas. Na guys. Pwede ba na bawal sa? Naman naman. Lugaw sabi. Hindi. Kakaan ako luto. Di naman magkalabi. Ginagumay naman ko. Kaan. Manipag niraghan. Delikado. Hindi na lang mudo. Ang sana tapabusog og okay nagsama. Pag ako kay di pa man ko makabutaron. Sinsya na laman sa mga nang lansar nga di na mabutaran. Ako na butare mo. Pwede pala man i-save kong papagabros. Hangkuan kay sa na ako dugoy gustong butaran. Kaso man na dakyan man tamisina. Guys, Pamangda niyo mo.
Bisa to? Minam tang Milo. Ang gamay baji. Samagaw na dahil guys. So nga nag-adlaw, painit ako. Say sa kabuntagan. Salamat ka, John. Nasa tilusin niya. Laman ng paing tagang kapadyas. Para papupu. Kumpiyansa dyan ko ka, badas na nga semana guys. Ano nuga dyan mong ko nakalibang. Sabi na ho, kuan. Kalimot mangud ko gaha magang style to arong makalibang ko mo inom ko og inini tubig. Sa kalimot man ko tungod sa kabisi. Kung bitaw mabisi na. Kain ka dyan. Kalimutan na ka dyan noon. Yung tambal to. Ano may kulog tambal guys. Malay sa tambal mo patanaw sa tambal. Ang ag tambal guys kanina. Sa nini. Luksasin na guys. Hindi pa na. Hindi pa na alas 7, alas 8. Kini mo na imen karon guys. Sili kusid nini. Mani sa lang guys basahan niyo. Mao ba na pag-pronounce na kamo na may basa. Klaro? Kani man na imen alas 6. Dapat dari alas 8 so gahapon nakainom ako alas 6. Okay ra ka ajo. Asa mo tatos pa? Ikas me? Atas kutlong kam? Ay. Para rin sa uwak. Sa pahid. Ano man eh? Uy, Hindi na antibacterial din eh guys. Pahid na. Naghumanahag kaligo mo na yung ipahid. Na antibacterial, pyrosin. Mupyrosin eh. Mupyrosin. Meron. Ugmar ang liwit mo. Ugma na ni, naghumanahag kaligo. Mani ang Lahat ma. hunaran na una sa nga ako anan. Hindi pa. Maraming matambal guys. Dapat isa. Tramadol, pastamol man eh. Hanin na nag-asag hapon yung hilantang ko pag-abot. Dari mga schedule sa kambaw. Alas 8 sa buntag katong kaya silang tulo. Depende ra guys kaning duha. Kung sa kumukuha na ni mga pain reliever man na sila o masakit o sa na imnon pero di masakit di ko na imnon. Wala man masakit pa di na lang ko mainom. Joke lang. Di anaron mo gara. Yan na dok, kuman ako. Mo pay paghuman nila panglabas pa pag Abril guys ya. Sarang din ako. Lagi paksaw ang mga labanan. Puro habeh dia. Kana mo na magigamit tatos ospital kining duha. Katong mga hapin, mga habeh. Mura nag mga kabeg dan nga sangit. Oh, at least nalabhan na. Di na abog. Ito si pangatsing. Madyo naman taon na di mo bunot, tinuo ko. Hindi na naman manimaho na gazad, manimaho. Siyarong manimaho pa ng mga ungo, bitaw. Parang pampaninginit. So, nakalabaron guys, kay way klase ang mga kuyas, taman. Pizza size pa. Size ilang balik. Salamat sa Ginoo kay kalabaga din taon. Ha? Anam-anamon naman naglubag. Ngayon sila nang labahan. Sa ilas eh. Ako sa silday. Pati mangus. Yes, nagbuhos kuya. Nakukasukas pa dyan. Di alamutan. Sana. Palabang ko na guys. Butang na na. Ito guys, ilabang na agad itong nakuha sa appendix. Yak. Tabo ni. Ilabang ng kuya guys. Tabo ni maaga. Kasi nila kukut-kuto na nila ha. Sugong na agad na ipakuan. Palabang na hija. Na guys, ilabang ng kuya guys. Hi guys, masong hapon. Nung tanan. Ngulis darhi. Ingat-ngat aga samad, ginoo ko. Nay nagkuan-kuan ay murang nag-ilap si siya. Abi na og di tinaod na ilang giingan nga mo maatag panahon di at kuno panahon mo kuan lagi kuno ang samad kanang nagian bitaw sa opera. Tinaod jud ilang giingan nag-ilap lainon. Ngilo. Ngilo ka jo, maat mga panahon dari. Ha. Nagkanang kuan nay sa nga na nag Uy, lagi na panahon ka lang na English na. English guys.
Ang lisum ang kalangitan na naligsik ka rin. Adyo mo pa uwan-uwan, be. Ken. Adyo ang taon mo pa uwan-uwan. Ginoo kay mautag panahon. Gani harang inita to guys. Nakapanglaba pa mga nislas papas. Mga habo. Galit tapod og uwan karon. Sarang lainas pamati man di ay umang ulis ang magkalibutan. Mapikto do des kanang kuan. Ina ngilo. Murag nay magkuan-kuan. Ang Ginoo ko Lord Jesus Christ, mawa na ni. Ingka. Ngat-ngat. So guys, higda sa kudari. Wa tamaan na bitaw mahigda-higda. Kapoy. Pugahan magligad-ligad. Medyo na tayo lihik-lihikan. Ngasing mga ugma, makalihik-lihik na ko guys. Magkapang kuan-kuan ako dari. Kasi pus ginagmay. Hanaragod pang makaya na di gud pa ng mga bagat. Kay agkontra na dyan ni bagat. Mga rasatag. Kanang mga uan og bagat. Ikado kanyang mga bagat kag samad. Saan na lang. Chilak sa taron. Yes no. Ang gusto ko mo angay lagi nga ni maglubog-lubog. Ay, nan taligsik. Kaya gito ni maanad, wa ta maanad og ngani oy. Ligad la adun ko. Kalit lagi unos. Majoy nun pag makauwan guys, aron makainom og tubig ang mga tanom. Ito ang mga batong nagto, kaya aron bisbisan. Ma, yung ito ng Sugas unos. Ha? Ito mga hiaw. Tumba mo diha di. Dara mo subir kay hangin. Parang kasi hangin. Wa tumba ken Ginoo ko. Nok maana dig mga manok na mo guys. Kasi hangin guys, uy ga unos guys amo. Ha? Madyo nung mabunag aguhan kaya rong ako mamatan ng mga buhi. Ito gawa siya. Ara mo darikin kay ni uwan kin. Tapok na gamang mga manok. Chicken. Ang gubanda ni guys sama nang nabaligja. Yan na lagi mga kinahanglan nun. At least nakagtabang sa guys. Huwag natin mga buhiin. May manok. May kaning manok Bisaya. Mga mo dyan mga palitunon. Yung naman kay uwan init, madaot po ni sila, luoy. Manang palitanan po ni silang matambaw. Vitamins ka ng mga manuka. Mga Bisayang manok. Na mga gagmay, askil ka, gabuyag. Panilong manok, kaya na uwanok. Hangin dag sa amo. Lain nagpanahon guys. Lain day ag panahon guys. Magkirot-kirot badag samad. Murag ka na bitong na mukalit og tusok o haniba na ngilo kalit o pangilo na inigian siguro sa kanang paghiwa ba. Sugas uwan, salamat sa Ginoo kaning bunot kag uwan. Mabisbisan na gamang mga tanom. Thank you Lord. Salamat ka kay agdaring lubi. Natong na putod. Kawa pa ni na putod guys, ngarong 101 wa nakulbaan ako. Kasi bakon sa tumba. Kasi gagagas to ah. Man masahod. Thank you Lord, inggo na kaguan. Bisingan din agtanong man na ugron sa addiction. Unos ka, unos.